May gala kumusta may buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw nga Biyernes karon pizza Jess nimbuan sa Hunyo ning tuiga 2022. Sangan sa ato station manager Pastor Robin Sulapas kini ang inyong kabrad sa kanginan ka is Arno Noybi. Mudapit sab kanyo may gala sa pagdasig kaniyong tanan sa pagpabangon nining sayong taknas kabutagon alang sa mga adunay koneksyon sa internet. Mayong uh, buntag ka ninyo o una itong daigo ng no, pasalamatan ng labaw nga makagahom nga gitagaan na pod kita o laing adlaw, laing nga kagayunan. aron kita makapadayon sa itong mga gimuhat managbagat na usap din kanginan. Ilabi sa paghisgot sa mga mahinungdanong butang, alang ka nato. kay kini mga butang manggod gisulat, gibilin, alang ka nato, mga buhi, aron kita makahibaw, unsa may atong kapaingnan o unsa ba ang ang kahimtang onya sa atong kalag sumabot nga panahon. Karon nato pangitaon o karon nato masayran nga niya pagkat kita nining kalibutan na gatikaw-tikaw. So, una tong daigon, ang atong labaw nga makagahom, nga gitagaan na po kita o maing sa panahon, gitagaan kita o maayong panglawas kay kinsabay wala nang andoy nga makaangkon ng o maayong panglawas. man na itong ipangayo kanunay, di ba? O, dili nang mangayo ta og may panglawas para kay atong daoton o sa panahon sa kagabion di ta magtarog katulog kay nagsigita og laroy-laroy o dili ingon ana may gala kinahanglan nga musubay tas kabubuton sa Ginoo mm dili nato buakon ang iyahang disenyo ang iyahang programa kay programa man sa Ginoo ang pagka-Kristohanon dili man ipinuksanay. pinuksanay mao bitaw na nga wa ta nakadungog may gala ba nga Doon Kristohanon, nga nagsangyaw sa pulong ni Kristo ilabinas kinabuhing dayon unya naay mga dili mo tuo pugsun wala man gina mahitabo may gala di ba wala man gid pugsa kay dili man gusto ang Ginoo og marsyalo. ang gusto sa si Ginoo ba nga kita makadungog sa pulong nga unta kita makaamgo makaalingat maka kuan maka maka, ba makahuna-huna kana ang hinulsol na amon adiha kana makaamgo unta taba nga ang atong gipanghimo ning kalibutan na sayop sayop og dili makatarunganon mawitaw na nga gipahibaw tang daan nga ang kabubuton sa Ginoo nga unta atong mabatunan no na, na ah. so may buntag ni Ma'am Ging Adobas good morning ni Modya Ma'am og tanan nga uh, ni arangkada karbutaga sa mga adunay koneksyon sa internet ala good morning may buntag usab ni uh, Mr. Mike Demisilio Desquivalan nga sayo kay ni Bangon aron mo biyahe og sayo sila si Uh, Ma'am Emilita Emil Dimensilio, sila si Mike o si Milka. May buntag usab sa tanato mga soke diha sa buhol si Pastor uh, Abusiho o Re abosihon nga sayo kayong ni Arangkada kay o siya pa basta naalay connection sa internet di gimo si pag paminaw sa so, may buntag ni di Madha ni Ma'am Lia Lambirang di as ah, labingan naman di labangon sa labingan Good morning. Og uh, kutob sa maabot atong sibya ato mga suking tigpaminaw. Pahaluna mong tanan. Unya kung doon mo mo'y uh, Biblia diha, uh, ang ayan giyod nga magtapad po mo og Biblia. Doon hangyo nga hisgotan na ito ang rapture. Unsa sa kining rapture? O naaba na sa Biblia. So atong kutloon may ang ang first uh, Thessalonians uh, chapter 4 verse number 17. Oh, nagkanayon din eh. Then, we which are alive and remain shall be caught up together with them in the clouds to meet the Lord in the air. And so shall we ever be with the Lord. Onya kita nga mga buhi, ingon si Apostol Pablo, masaligon kayo nga nagsulti tungod ka iyang nasinati o ang, ang kamatuoran nga gisulti ni Kristo. Unya kita nga mga buhi og nag, nagpabilin pagasakgaon, pagtingob uban kanila diha sa kapanganuran sa pagtagbo sa ginoo diha sa kahanginan. og sa ingon kita sa kanunay makiguban sa ginoo. Kining quote up, dere may gala gikuha ang kanang ah, uh, pag pagasakgaon kanang sakgaw ang pulong nga rapture wala diha dili na tumabasa diha sa King James version walay pulong nga uh, rapture diha sa unang paagi kini nga pagtulunan ni apostol Pablo gitawag nga rapture ang tubag naa sa pulong nga gihubad pagsakgaw sakgaw sa binisaya cut up sa in English. Uh, di ba? Ah, uh, ang pagsakgaw sa Greek nga pinulungan harpid sumate suma uh, sumita. Harpid sumita sa Greek word. Sa Latin kini nga pulong rapire. Diin uh, gikuha ang rapture. Ah, uh, diha nagikan sa Latin word. Gikuha Walay bisan unsang misteryosong interpretasyon kini nagpasabot lamang nga madakpan gisakmit gisakmit or gisakgaw o ingon ana nagsugod ang kasamok sa dihang gilibog sa mga tao. kini nga kahulugan sa laing kahulugan sa rapture nga walay kalabutan sa konsepto sa Biblia usa ka kahimtang o kasinatian nga nadala sa nagdala sa hilabihang emosyon usa ka mystical nga kasinatian din ang espiritu gibayo ngadto sa kahibalo sa Dios noon nga mga butang. Sa diha nga ang mga tao wala makatino ni ini nga mga kahulugan. Ang usa ka hulagway mulambo sa usa ka katingadan. Dili dilik uh, dili kalibutanon nga kasinatian nga pag nga gisangyaw sa mga magwawali. Ilabi kang Apostol Pablo nga nagpasabot nga ang mga makasasala sultian kabahin sa kinabuhing dayon dili pugson oh dili pugson ba o kana mga makasasala sultian sa paghinulsol dili sila pag uh, pugson pero dili sila mahinulsolon ang kaligot-got sa Dios mudangat ngadto kanila so kining dinhi uh, sa 1 Thessalonians gehulagway din ni Apostol Pablo nga kini mahitabo sa dili pa ang seven years tribulation. Di ba na ay seven years tribulation, pito kakasakitan ...ngadiin... diin ang Antikristo Muhari. Ah, ha? oh, moni siya ang giingon nga unang hugna sa pagnaog ni Kristo. Pila man di kahugna nga munaog si Kristo? oh, duha kahugna. Ang giingon dia. ang unang hugna, si Kristo, moni sa kalibutan, pero dili mo tunob sa yuta. diara ra kutob sa panganod. Monang makita ni mo diha, ingon din eh, unya kita nga mga buhi og nagpabilin pagkasakgaon. Pagkasakgaon, cut up. Dito rataman sa panganod. Pagtingob uban kanila, kinsa may kuhaon. Oh, ah, kani, kinsay kuhaon. Kato bang nagpailang uh, pundok na sila rang kuhaon si no? Dili. Ang pagkakuhaon, identified kato mga mga tinuod nga Kristohanon genuine oh bisan tod ang pulong nga rapture wala makita sa English Bible ang Latin nga Biblia na gamit sa verb dinhi di gikan ang rapture oh mo nang rapture oh kay murag sikat man ang pulong nga rapture mo nang gigamit sakmit o sakgaw ang ideya gipadayag sa mga pulong nga gisakmit ang rapture, mao ang unang hugna sa pagbalik ni Kristo. Mao nang naa, ah. nga naglambigit sa matag Kristohanon nga buhi ni anang panahon How about katong mga nangamatay? Kiniha nagisgot ni siya sa buhi. Kana bang inig ani ni Kristo nga ama Kristohanon buhi pa ni anang panahon na. Kay si Apostol Pablo, bisan siya nangandoy unta niini pero wa man siya nakaabot kay namatay naman siya dogay man. Oh. Pero dili pod bot pasabot nga ang nangamatay dili maapil kay apil, apil man gihapon ni. Eh. Na ato ning ganing padayon Oh, ah, ah, ni anang panahon na ang mga buhi. Okay, mo nang sakgaon. Kini nga mga Kristohanon pagkasakgaon sa pagsugat kaniya deha sa mga panganod. Diha diha makadawat og mahimayaon nga lawas. Cut up gisakgaw. Human mo gula ang mga patay ang ilang mga espiritu uban sa Ginoo. So sa ato pa, ang pagbalik sa Ginoo ang mga buhi nga wala maagi og physical nga kamatayon mga buhi ba kay ni anang panahon na buhi, na mga buhi nga maabtan sa Ginoo so kato mga nangamatay nga mga Kristohanon una to silang banhawon oh banhawon banhawon na ilang lawas mo ilisan og lawas nga dili na madunoton so mao ang mga buhi Makasinati igapon og ingon yana nga sakgaon, pag sakgaon, dili sila makatila og fisikal ng kamatayon apan ilisan og lawas nga dili na madunoton. Muna ang gitawag nga mahimayaong lawas. Di ba? O mahimayaong lawas. Cut up, gisakgaw. Kung ato nang ayon may galas pagunahuna, kay gisulti po gihapon na ni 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 apostol ni apostol uh, ni ni apostol Pablo Ingon sa 2 Corinthians uh, chapter 5, verse number 8. Ingon dine. We are confident. Ingon oh. Apostle Pablo, We are confident, I say, and willing rather to be absent from the body and to be present with the Lord. kita masaligon ako nagingon og nagatinguha hinoon nga mibiya sa lawas og maanaa uban ni sa Ginoo sa ato pa g ba g g tino ni ni Pablo nga sa mga Kristohanon nga ang tao mubiya siyang lawas sa ato pa ang kalag og ang espiritu mubiya sa lawas mamanao oh? A uh, kita masaligon ako nagingon og nagatinguha hinuon ng bubiya sa lawas og manaa uban sa Ginoo so kini atong lawas Biaan nato ni so ilisan ni og lawas nga dili madunot dili madunoton nya giingnan po ni apostol Pablo ang mga taga Filipos nga kinanglan magtamod o kanang dili maguol, dili mabalaka unsa sa bakay, ang kasiguruan na adya kang Kristo Jesus. Walay laing ngalan nga naghataw kasiguruan sa kinabuhi. Manang ingon niya sa Philippians chapter 1 verse number 23. For I am in a straight betwixt to having a desire to depart and to be with Christ which, which is far better kay ako napiit tali sa duha nga donay tinguha sa pagbiya o sa pakiguban ni Kristo nga labing maayo donay pagbiya oh kanang pagbiya pa sa lawas kay kini kamatyo na siguro siya ni ini panahon na sa, sa, panahon nga mobiya may gala sa lawas dayon ang kalag og espiritu makiguban ngadto ni ni Kristo karon Gihiusa nga to sa nabanhaw nga bagong mga lawas ang buhi nga mga Kristuanon pagabayawon literal nga sakmiton. Literal niya. Kanang sakmit, kanang sakgaw. Literal na siya nga masinatian, ma-experience sa tao. Kini nga mga butang, Diyos nung mga butang ni. Dili ni sa kalibutan ng mga butang mo nang daghan ang dili kasabot ni ini di mangyud kasabot ang tao sa rapture kung siya dili pa kristohanon kay kalibutanon man iyang huna Kay kung siya kristohanon na doon na nay, eh, relasyon nga to ni Kristo o bot pasabot mga doon nay relasyon ni Kristo kanang mga nidawat na, kanang mga naghinulsul na, kanang mga nakaamgo ba? Nakaamgo ang mudawat ni Kristo. Oo. Oh. Nakaamgo ang mudawat ni Kristo niya doon na nay kasiguruan sa kinabuhing dayon makasabot o rapture. Pero kung wala gani, di yun kasabot og rapture. Bisan pa o unsa nga grupo nga mingon sila nga grabe ilang gihimo nga ampo pero nagampo lagi sinceros pagampo pero tinuod ba ang ilang giampuan nga Dios kay susama nga, sa unang panahon susama bisag karon nga nga panahon daghan gyapong mga leader mga kasimbahanan nga muangkon, nga sila tinuod nga mao ang gitukur ni Kristo pero sukwahi so man ang ilang gipanghimo mao ba na Hinamdami, biya nga duha biya ka ang yawa biya na kamot biya na kamot ang yawa nga malingla ang mga tao. kay muabot, muabot ang panahon nga muhari siya mao bitaw na nga sa dili pa mahitabo ang pito katuig tuig nga kasakitan pito katuig, tuig kanang seven years tribulation sa unang tulo ug tunga ka muhari ang Antikristo. Mo preparasyon sa one world religion, one world currency o unsa pa ng one world religion. Mo na siya. Sa dili pa na mo mahitabo ang mga Kristohanon i na. na. Ah, mo nang naa. arita sa statement ni Kristo ah, sa Juan, iha gining pamahayag sa John chapter 10 verse number 28. Ang sabay, giingon niya din eh. Ingon si Kristo. And I give unto them eternal life. Iyan, gipasaligan. Katong mga Kristohanon And they shall never perish. Dili kayo malaglag. Meaning, dili maimperno. Neither shall any man pluck them out of my hand. Kung kita, doon na na yung relasyon ni Kristo nanata siya mga kamot. Walay bisan usa ka tao o unsang lain nga grupo nga makaagaw labi na sa atong relasyon ni Kristo dili na na mabakwi bak pa dili, wala na yung makailog niya na dili na susama sa ah, uh, sumitawag na dili na susama sa mga butang nga atong naangkunan nga doon ay dagang kawatan pwede nang kuha o kawatan gani mga driver sa motor eh, mantay-mantay kay kana magtanaw gis mga pasero asa na ilang pasero ihatod kay katong uso pa ang pagpangawat o motorsiklo pwedeng ilugon pero kinisya, siya kinabuhing dayon dili mailog ingon si Kristo og ako naghatag nato kanila og kinabuhing dayon kinsa may kitagaan niya katong mga nakigrelasyon ni Kristo og sila dili gayon malaglag ni adunay tao nga makaagaw kanila gikan sa akong kamot si Kristo ani pasaling na. Diba? ba? Mo nang naanga uh, kun ato atuon may gala ang acts. Sa di pata mo padayog sa unahan na uh, sa iskutanan nga a uh, rapture. Okay. Dere sa ta sa supporting verse. Pagpasabot ba nga dunay dunay mga gayunan nga si Kristo mubalik nga walay wala ba naghisgot og paghukom. O di ba? Oh, aki eh, sa buhat kapitulo 8 bersikulo 39. Unsa din giingon dinhi? Ingon dinhi, "And when they were come up out of the water, the spirit of the Lord cut away Pilip, nagiskot ni og kanang cut up o kanang sakgaw. Sakgaw nga wala na ka experience og kamatayon. Di ba? Oh, kato si Uh, Elijah, wa man to nakatilaw o kamatayon. Gisak gaw to siya. Meaning, matawag yapon siya rapture. Muti hulagway may gala sa kining giingon sa 1 Thessalonians sa chapter 4 verse number 17. Nga doon ay mga tao nga dili makasinati o kamatayon. Physical nga kamatayon. Kato si uh, kato si Moses to siya kamatayon. O, oh, kay kinsa may naglubong niya gani walay tawo nga naglubong niya kung dili ang naglubong ato niya ang Ginoo ra gyud kay wa may tawo nga nakadol niya dito namatay siya Pagkuman, pagkuman pag, human, pag human siyang kamatayon giban na siya sa Dios iso e, so, ba so pareho sila nga dito sa langit oh inana mo na ang rapture gipasabot nga ni ang panahon na sa pag balik ni Kristo, dili siya mutunob sa yuta taman ra sa panganod mo nang magtagbo ang mga ang mga rapturon ang ang mga Kristohanon mutagbo ngadto sa Dios dito sa panganod diharataman oh mo na din sa sa buhat kapitulo 8 bersikulo 39 gihulagway ang pag uh, o oh, kana bang sayunok Oh, og sa diha nga sila mihawas gikan sa tubig og ang espiritu sa Ginoo Mi sakgaw. Oh, mi sakgaw. Ah, uh, ni, ni Pilipe. Nga ang yunoko, wala na nakakita kaniya. sadia ba ang yunoko ba nga gebotismuhan ni Pilipe? Kalit lamang, sadiang ang yunoko, nakaamgo siya, naghinulsul siya, unya, midawat ni Kristo, nagpabotismo, nagpa-identify. Identification mana. Oh, nagpa-identify nga Kristo hanun. Oh, Dayon, paghuman ni Ana, nawala si Felipe, Sakgaw to siya. Pero wala siya ingon nga ni Ana panahon na gisaka de sa langit, gibalhin siya sa laing lugar. O oh, gibalhin siya sa laing lugar ba? Sakgaw gyapo na. Meaning dili dili makalit ba nga dili na nimo makita. So natingala ba ang yunoko? Bisan siya natingala pero ni patigbabo ang iyang kalipay. Ingon niya diha oh. Og siya may padayon sa iyang dalan nga nagakalipay. Natingala siya nga nawa as bisag natingala siya kay kita mga tao, matingala man kita. Nga nawala. Pero bisan pag nawala, ni patigbabaw iyang kalipay. Kay iyang nasabtan yun maayo ba? Kana masabtan bitaw natong mayo ang doktrina sa kaluwasan, malipay ba yun ta? O, oh, may buntag ni Pastor John Ingen uh, Villanueva Abrasaldo. Good morning. Ah, uh, og ni Madam Esterlina Artaso Abiabi. Abi. Good morning. Kini nga uban sa John 3 uh, John 14 kan si Kristo ni ingon sa John 14. Mo nang na ni Kristo ang mga Hudyo nga giing na niya sa John 14 sa uh, verse number 1. Ingon niya nga uh, ayaw itugot nga masamok ang inyong kasing-kasing. Nagtuo ka mo sa Dios? Tuo sab din ni kanako. Nan karon, dagans mga tao karon nga nasamok ang ilang kasing-kasing, nasamok ilang hunahuna, -huna. daghang away, daghang lalis kabahin aning rapture. Naay uban dili matinuon nga dili gyud kini mahitabo sa amo nga na record man sa Biblia. Nasamok ang ilang ang huna hunahuna kay lahit man ang ilang gituan. Mo nang ingon ni Kristo, ayo tagai kasamok ang inyong kasing-kasing. Now, let not your heart be troubled. Believe, ye believe in God? O kamo nagtuo sa Dios, too sab nga ni kanako. Oh, sa so verse number 2. Ingon si Kristo, In my father's house are many mansions. If it were not so, I would have told you, I go to prepare a place for you. Siya musaka, kaya ang giing naning niya, sa ato pa, kanang pagbalik, tinuod yun mo balik, kanang giingon ni ni Pablo sa 1 Thessalonians sa chapter 4 verse number 17. Nga doon ay pagtagbo sa sa panganod. Kaya si Kristo may nisaad. Nga human siya makapreparar o mansyon dito sa balay sa iyang amahan, siya mo balik man. Na verse number 3. Unsa giingon niya ni Kristo? And if I go and prepare a place for you, I will come again. So do na pagbalik ni Kristo. Di man na to nga kung dili pa tinuod ang gisulti ni Apostle Pablo sa 1 Thessalonians chapter 4 verse number 17 kay si Apostle Pablo usaman man ka eksperto sa balaod. Iya gyong gitun-an og yang nasabtan ang ipamulong ni Kristo. Iya man ning gisunod. Oh, iya maning sunod ka eksperto siya sa balaod. O, ka eksperto man siya sa balaod, muna nga ang tanan nga pamulong ni Kristo o gika sa bag daang tugon, hanto bagong tugon, iya ang nasuta nga ang iyang nakatunan walay bili atubangan sa Dios Kana bang iya Kau kaugalingon nga prinsipyo? O, wala siya mo adapt sa prinsipyo sa Dios Awala siya mo adapt sa prinsipyo ni Kristo. kay iya ang gidala ang prinsipyo sa Ginoo mo na ang kinaya sa mga Hudyo pero iyang nakita nga wala di ay wala di ay mag dili di magsilbi ang iyang mga muna, iya ang mga nakatunan mo nang iya ang gibiyaan ng iyang pagka oh siya usaman ka magtutudlo magtutudlo nga nga sayop gyapon ba oh di ba oh walay walay kapaingnan ang kalag sa tao sumuning so, niya ah nga giklaro din nga naagi pagbalik ni Kristo. Ah, di ba? Kanos asya mo balik. Sa dili pa mahitabo ang pito ka tuig kasakitan, sa dili pa magsugod siya. Tama ra siya sa panganod. Kinsay kuhaon niya. Wala siya musaad, saad may gala nga kuhaon niya to mga nagpasigarbo nga ingon nga kamirang kami kamirang nga relihiyon. Dili. Ang specific nga Kristohanon, kato mga dunay relasyon ni Kristo. Katong mga doktrina katong mga pagtulunan naghupot o pagtulunan sa kaluwasan nga gituko diya sa kasing-kasing sa matag usa ka tawo mao na ang religion dili literal spiritual nga gituko ni Kristo sa matag usa ka tawo kinasing-kasing so mao ni kuhaon niya identified nga iyang Kristohanon oh mo na naa ah. oh so dili na atong masabtan dinhi nga dili katong mga relihiyon nga nagpasigarbo nga gituko og tawo Kay pila ba ka buok religion sa tibok bayan sa kalibutan? 4,000? Kung 4,000 kapin, sa ato pa kung ang ang ginoo, ang kaluwasan niya, ang kinabuhing dayon, gibasi pa sa religion, tanang religion ta maluwas. Pero kay iya naman ang gipahibalong daan, nga iyang gidumtan ang mga rebuilding mga panghunahuna ang mga rebuilding kalihukan usman ang mga rebuilding kalihukan kana magampo ta og Dios nga dili tinuod ga Dios mga Dios Dios oh di ba sa so, padayon ta sa human ini giklaro ni nga kanang mubalik yon ang Dios kay mubalik man ang Dios so 100% nga tinuod ang gisulti ni apostol Pablo sa first Thessalonians chapter 4, verse number 17. Wala na ilalay sa pulong rapture. Oh, lalin. Lalin o sakgaw. Wala na ilalay sa anak. Oh, so, direta sa supporting verse. Sa 2 Corinthians, so bagi ingon, may giingon, may gala din he. Si Pablo Giyapon ang namulong. Ingon niya sa verse number 51. 1 Corinthians chapter 15, verse number 51. Behold, I show you a mystery. Behold, Tanawa. Oh, we shall not all asleep. Oh, yana nga gibalik. Yang giklaro, giklaro ni Apostol Pablo. Tanawa, ako mo pakita kaninyo og usaka misteryo. Dili ang tanan kanato mga tolog, bot ba nga dili ang tanang tao mga matay. Niyan panahona. Niyan panahona sa pagbalik ni Kristo. Unang hugna sa pagbalik niya. Apan kita nga tanan mga usab. Mga usab tungod kay kining atong lawas karon nga ato ang giladala. Dili man ni madawat sa langit, kinaa ni dugo. Mm. Nan ilisan ni uglawas nga dili na madunoton. Nga makasulod nga to sa langit kay nga atong ispiritu, anong kahimtang ato namang gitugyan sa Ginoo. Ato namang ito ngadto sa Dios. O sa panahon niya na kita ragyapon ang muwidro o pagatagaan o lawas nga dili na madunoton. Muna ang giingon ni Apostol Pablo, dili ang tanan, mga matay. Ang termino niya nga islip, ang termino niya nga katulog, kato ng mga kristohanon nga nangamatay physically, katulog na Oh, katulog ang termino niya na sa Biblia tungod kay Huma naman, ni takop na ang imuhang kuan ba? Oh, kay dili man na maoy maka paimperno man. Kay ang kamatayon nga ang ang hulagway sa kamatayon, ang meaning sa kamatayon kon ibase nato sa biblical uh, Bible dictionary, ang kamatayon diya, pa ka imperno man na. Mo nang kamatayon sa physical, gulagway nga natulog lang. Kay, wa may labot niya na ang kalag. Ang kalag buhi mana, na, di man na mamatay, may gala ang kalag. O, oh, munang na ah. Nangatulog. Apan kita nga tanan, mga usab. Sa verse number 52, munay gingon diha ni, ni, Apostol Pablo, sa verse number 52, In a moment, in the twinkling of an eye, So kalit yun kayo. Kalit kayo ni nga pang hitabo. ni nga ato panagan-an, kay wa ni eh, kun kanus a, di ba? In a moment in a twinkling of an eye at that last trump for the trumpet shall sound and the dead shall be raised raised incorruptible and we shall be and we shall be changed. Sa kalit sa pagpamilok sa mata, sa katapusan nga trompita, kay ang trompita pagapatingogon, ug ang mga patay pagabanhawon, nga dili na badunoton, o kita mga usab. O, naipangutanan ni ini nga bersikulo, ingon sila, sa to pa ay, kay bangunon man ang mga patay, ang mga kalag wala na pala, wala pa na dito sa langit kay bangunon pa man. Hinomdumi. Kining bangunon din he, mga lawas rani, nga naa sa menteryo. Oh, di ba? Ang mga kalag ani to na sa presensya sa Ginoo. Mabita nang dunay panagtagbo sa panganod. Oh, kato mga nangamatay nga Kristohanon, ang ilang kalag mukuyog ni Kristo sa pagnaog dito sa panganod. Mutagbo ang ilang lawas. Mo naibot bot nga pagabanhawon ang patay nga lawas pagabanhawon katong nga mga lawas ilisan na to siya og lawas nga dili na madunoton mutagbo sa kalag oh, ingon ana kay dili pwede nga ang kalag walay lawas kay si Kristo, niya nang panahon na dili man siya kalag naman siya lawas so dili pwede nga magkuykuyo kaniya mooban nga to sa iyang gingharian nga mga walay lawas kalag lang pulos naagay uh, suluban po og lawas nga dili na madunoton. Mo nang naa. Ah. Kini nga nagporma sa biblikanhong basihanan alang sa pagsakgaw sa mga Kristohanon. Ang panahon alang sa pagsakgaw dili matino sa hingpit gikan kanini nga tudling lamang. Bisan pa kon ang ubang mga teksto sama sa Revelation Revelation chapter 3 ato ganing tanawon sa Revelation. Si Kristo may gaya niya Revelation chapter 3 verse number 10. Si Kristo nagsulti, gisulat ni John. Kay siya man ang writer sa Book of Revelation, base sa aktual nga iyang nakita, kagipakita siya sa Dios sa mga panghitabo, sa so, mga abot nga panahon. Morning niya. Ingon niya, Because thou hast kept the word of my patience, I also will give thee the honor of temptation, which shall come upon all the world to try them that dwell upon earth. Tungod kay ikaw nakabantay sa pulong yang giingnan si Jan sa akong pailob ako usab mubantay kanimo gikan sa takna sa pagtintal Sa so, man takna sa pagtintal oh ah kanang temptation oh nga muabot nganha sa tibok kalibutan. Aron pagsulay kanila nga nagpuyo ibabaw sa yuta. So, sa panahon nga mag, mga kristohanon nga na ibabaw sa yuta kung kini maigala kung atong tanaon ka pagtintal temptation samtang kita niya sa yuta masulayan. Ang ginoo nagbantay ni ana. O, samtang niya patas sa kalibutan. Sa panahon po nga mabot ang dako nga kasakitan, wala na po tadiha. Nga naman, ang ginoon may nagbantay. O, ang ginoon naman mo inagsaad nagsaad. Kanang pagsaka nga to pangano, dili na ato ang kaugalingong kusog, wala na atong kaugalingong effort. Nga ba? Iyan na, kabubuton mo guna sa ginoon. May butag ni Sir Jojo Asibron uh, bin Bindanilio. Salamat kay Sir. So, muna, kung atong balikon ang ang giingon ni Kristo, om gihapon sa aning nga uh, bersikulo tungod kay siya manggod ang namulong. Oh, siya manggod ang na, namahayag ani. Oh, John 14 chapter 3, out oh, chapter 3. John chapter 14 verse number 3. Okay. Ah. And if and if I go and prepare a place for you, I will come again and receive you. So, din he, Makita na to may gala ba nga human siyang makaandam to sa langit, so, karun, kaya siya mabalik. So karon, kay wapas si siya mabalik, wa siya nakaandam nga to sa langit. Oh, hangtod karon. Nga man, ikaw pud tingali nga naminaw, di pa pud kaandam. So ikaw mo gipaabot. Oh, usa po na. Oh, gikonsulta kini o gitande sa mga teksto bahin sa pag-abot ni Kristo sa paghukom. Kini siya, kining pagbalik ni Kristo kinini ang gisulti niya walay dalang paghukom lahi pod ang mga pagbalik ni Kristo nga dunay dalang paghukom hinumdumi nga nga sa paghukom ni Kristo sa pag ay sa tawag niya dunay duha ka matang sa paghukom dunay duha una kanang gitawag og judgment seat of Christ Ikadua, White Throne Judgment. Katabi bitong gihiskutan na ito niyaging adlaw, katong White Throne, di pero wato judgment. Trono, uh, puti man ito nga trono sa grasya man ito. Uh, kini, ingon sa Matthew, kanang, ang iyang pagbalik nga adunay paghukom. Okay. Atong tanahon, sa Matthew 13, versikulo um, 49 ang gisulti ni Kristo mao ni. So shall it be at the end of the world, the angels shall come forth and sever the wicked from among the just. Sa maong paagi, maingon ni ini sa katapusan sa kalibutan, nagyo'y kalibutan matapos good si Kristo may nagsulti, ang mga anghil, mga bot, o mubulag, mupalahi iba. O, oh, kanang, The angels shall come forth and sever the wicked. Murag, gipala in. Gibulag. Uh, gi uh, gilahi. Gilahi. Ah. Uh, og, mubulag sa mga daotan, gikan diha sa mga matarong. Kay ang nga matarong sa Dios, katolang Adonai Kristo Christ, sa kasing-kasing. So ila in sila. So mona nga, in man, sa dili pa abot ang. katalagman da katalagman dako man gina kay great kwa man great seven years tribulation man na dako nga katalagman sa dili pa na moabot gilain ang mga matarong katong matarong nga iya ni Kristo. kaya ang pagkamatarong mao man si Kristo. so atong gidawat ang pagkamatarong ni Kristo nga niya sa tong kasing-kasing dili kita dili na tungod kay sa atong mga binuhatan mo nay specific nga resulta ni Kristo nga ang mga matarong katong mga nidawat niya kinasingkasing ilain. Oh. Dayon, unsa may resulta sa si mga dili Kristohanon? Sa verse number 50. Ah, uh, unsa gingon ni Kristo? Ingon siya, "And shall cast them into the furnace of fire." Asagi gi butang? Oh, so katong balikan ni Kristo, katong matarong, katong mga mitoo niya, Mato iya ang kuhaon. So ang kini lahi po ni eh, kay kuan man ni eh, paghukom man ni eh. og mutambog kanila ngadto sa hudno sa kalayo adunay pagminatay o pagkagot sa mga ngipon. ganahan ka na o, ganahan ka nan kon magpabilin tang uh, dili kristohanon unsa bang atong isaligan mapil gyud ani eh. oh mapil kita nga magpangagot ang atong ipon. Kanus aman ni Wata masayod kung kanos ah. Mahitabo gin ni Mahitabo gin. Kasi Kristo man nagsulti. O, oh, tabo mga nitong panahon ni Nui O, oh. yang saad. Sodoma gumura. O, oh. arita may sa 24, chapter 24, sa Ogi hapon nga libro, libro ni Matthew, uh, verse number 29. So bagi sulti dia sepuluh segino. Ingon Gino. Ingo niya, immediately after the tribulation, nagisgot na po tribulation. After tribulation, Satu pa, humana ang pito katuig na kasakitan. So asa nama mga Kristuanon? sekiliran segino. sa kiliran sa si Gino. dito sa So doon na, na awarding. Ah, di ba? Pero di lang tayo awarding sa kay di pa masabtan. So, dari lang sa ta. Ingaon din he, immediately after the tribulation of those days shall the sun be darkened. Kato ko nung uh, diya-diya, human sa kasakitan ni atong mga adlawa, katong uh, tribulation, pito ka tuig na kasakitan. Pito ka tuig. Uh. Og ang bulan, na muhatag sa yang kahayag. Og ang mga bituon mga hulog gikan sa langit. Og ang mga gahom sa kalangitan, pag auyogon Okay. Sa so verse number 44. Unsa ay giingon diri ni Kristo? Therefore, be ye also ready for in such an hour as ye think not the son of man cometh. Oh, busa ka usab mangandam. O, nagay pagpangandam. Kay sa maong takna nga kamo wala magunahuna ang anak sa tao nagaabot kay kadaghanan nato wala gyud magunahuna nini so wala ta ka pangandam so ang atong pag pagpakigrelasyon unta kang Kristo wala na nahimo samtang kita buhi pa nan unsa naman tong nangamatay nangamatay nga wala di kang Kristo makaangkon ka sila og kinabuhing dayon oh Kaya wala man sila nagunahuna nga ang anak sa tao nag-abot, ang bot pasabot pa nga si Kristo, dili na bubalik. Ah, di ba? Kaya daghan na muingon nga, ah, di man matapos ang kalibutan, ang kinabuhi naman sa tao. Eh, po na. Pero naman tayo basyanan, God. Oh, naman tayo basyanan, may gala kay si Kristo mismo man ang nagsulti. Kung ato Nato to may gala ang revelation nga ang pagbalik ni Kristo ba? Kato ganina, Uh, sa 1 Thessalonians chapter 4 verse number 17, pagbalik to ni Kristo nga wala maghisgot o paghukom. Pero kining atong hisgutan karon mga supporting verse niya ni nga ang pagbalik ni Kristo adunay mga paghukom. Kinsaman ang maghuhukom nini nga panahon. Karon si Kristo mao ang manluluwas. Kaya siya ang manluluwas sa atong nga panahon karon, busa di maglangan. Kay karon man ang panahon nga si Kristo mao ang manluluwas, dili dai ka magpaluwas. Oh, ako may gala nagpaluwas ko ni Kristo. Kay ngano gikinahanglan man na, na kung saon? Ikaw wala ba ka nakinahanglan og kaluwasan? Karon ang panahon nga si Kristo manluluwas. Maabot ang takna nga siya usa ka maghuhukom. Hmm. Di ba magunahon ana? Di ba ta maghinulsol ana? Di ba ta magkaamgo ana? sa Revelation chapter 9 verse uh, verse number 19 aw oh, Revelation uh, chapter 19 verse number 11 ingon si John and I saw heaven open open and behold a white horse and he that sat upon him was called faithful and true and in righteousness he that judge and make war oh og ako nakakita sa langit nga naabli Og tanawa o sa kaputi nga kabayo. Og siya nga nagasakay diha kaniya gitawag nga matinumanon og tinuod. Kinsa man eh, Kristo. Og diha sa pagkamatarong siya naghukom og nakigubat. O, oh, munang sa Armageddon. Pakigubat. Muna na ang katapusang bahin sa panahon. Nakigubat may gala ang Diyos ngadto sa mga gingharian Ngawala wala mo ila ngadto kaniya kay nagpalayo man sa pakigrebelde sa Dios sa so verse number 21 adun tanawon and the remnant were slain with the sword of him that sat upon the horse which sword proceeded out of his mouth naggawas dia sa yang bakbak And all the fowls were filled with his, their flesh. Nangabosog ang mga langgam sa kahanginan sa pagkaon. Okay uh, ni, kung atong imaginon niya, niya na panohona uh, daghang gidayam ng mga matay. Kaya ang mga kwango, gihulagway nga uh, ang mga langgam sa kalangitan, mga busog, sa mga lawas nga gipamatay. Og ang nahabilin gipamatay. O, kinsa tong nahabilin? Kato mga nahibilin, nga dili matinuon kay human sa kay ng panahon na sa seven years tribulation, pito katuig nga paghari ni Antikristo, daghan gihapon ang malingla uh, ni Antikristo. Pero naagihapon ang mga maluwas. Uh, oh, naagihapon daghang maluwas kay ang gipamatay din hi, sa espada niya nga nagsakay diha sa kabayo katumang mga tao nga dili matinuon o kanunay nga nagrebelde sa Dios. O, oh, migula gikan siyang baba o kang tanan nga mga langgam na nga busog sa ilang mga unod kay gikaon. Kawala na may muhipos Niyan ng panahon na kini na ni ang katapusan sa pitokatuig nga kasakitan. Kini, kinahanglan nga atong mahibaluan. Nga doon ay usa tinaw nga kalainan tali sa kinaiya sa pagsakgaw nga walay paghisgot sa bisan-unsa nga paghukom. Samtang ang ubang mga teksto nagpakita sa paghukom. Munang naa. Ah. Bosa, labing maayo nga masabta nato ang ang rapture mahitabo sa usa ka panahon nga lahi sa pag-abot ni Kristo sa paghukom. Bosa, ang pagsakgaw gihulagway nga pre-tribute uh, kanang sa dili pa maabot ba ang pito katuig naa ah, ang diha diha ang rapture sa dili pa ipahamta ang pito ka kasakitan o, sa wala pa ang kaligot-got sa Dios kumbaga oh nagbuklad sa mga paghukom sa kalibutan nga mabasa nato sa Revelation chapter 6 ngato sa chapter 19 kun nato na hoton basa ang book of revelation mo na diha umaabot pa na kini nga panghitabo naglangkob sa hingpit nga pagbago oh atong balikan gani ang giingon sa uh, pagbag-o ba pagbag-o sa kinabuhi sa tao. kining atong kinabuhi karon nga ato ang gihuptan kining atong lawas karon mausab na ni dili na ni mao sa pagabot sa panahon kay ilisan man og lawas nga dili na man madunoton. Muna, na kun atong balikan ang ang unang Korinto kapitulo 15 Versikulo 51 katong giingon ni Apostol Pablo. na diha. Na tanawa, ako mo pakita kaninyo og usaka misteryo. Dili ang tanan kanato mga tulog, apan kita nga tanan mga usab. na ang kamaturan. Dili tanan mga tulog. So daghan kay sa mga tao nga makaabot unta niya na kanang dili makatagam ta Gani kato akong higala nga pastor, excited kay isa ingon siya nga no excited ka ba oh kay ako excited nga makasinati sa rapture nga dili mo agi kamatayon apa namatay siya oh di ba oh iyon ana kanus a man ni mahitabo wa ta kun kanus a ah. Morang mangandam ta gala ang atong pagpangandam mo ni nga kinahanglan ta og Kristo sa atong kinabuhi oh kay walay lain nga naghatag kinabuhing dayon si Kristo ra. O dili religion, dili ato mga binuhatan, kundi dili si Kristo ra gyud. Wala nay lain kay siya may gala ang nagpalansang sa cross. Dili religion, kung religion nga imong gihuptan karon, unya wala nagtudlo og mga pagtulunan nga sama sa gitudlo ni Kristo, lahi na siya nga religion. Tingali Unsa nga Dios nga iyang giampuan? Tingali kumutawag og Kristo. Si Kristo man ang among Dios. Kung si Kristo ang imong Dios, ingon ba si Kristo? Kung kamo akong tinunan, nan maminaw mo sa kong pulong. Unya, naminaw ta siyang pulong. Naka-experience ba ta o pagdawat ni Kristo? Kanang nakahimo ba ta sa paginulsol? ba itong paginulsol? Kaya ang pag agis paginulsol na ito ato pong sa ito oh, isi Dili mana, na. Hmm. Dili na. Kinalan, maghinulsol ta dito sa Dios. Atong tanawang may galasa, Philippians uh, chapter 3 verse number 20 sabay so giingon dini eh, ni Apostol Pablo ingon siya for our conversation is in heaven from whence also we look for the savior the Lord Jesus Christ kay ang atong pagka lumulupyo ha oh, kay ang atong pagka lumulupyo dai kita di ay. dili di ay lumulupyo ning kalibutan na. Kung kita kristohano na ang atong pagkalumulupyo, langit nung lumulupyo na ta. Ang atong citizenship, di ba? Na, klaro man ingon ni Apostol Pablo ba? Ah, kay ang atong pagkalumulupyo ato sa langit. Gikan sa maong dapit usa kita nagpasabot sa manuluwas ang ginong Hesus Kristo. Kinsa mo-usab sa atong mga makasasala nga lawas. Aron kini mahimo nga sama ngadto sa iya ang mahimayaon nga lawas. Sumala sa pagbuhat nga pamaagi niini siya makahimo bisan pa sa pagpasakop sa tanang mga butang ngadto sa iyang kaugalingon sa verse number 21. Oh, mo nang naa oh. Hmm. Who shall change our vile body? Mausab gyud ang ato ang ato ang madunoton nga lawas ilisan o dili madunot o, diba? nga lawas. O, Ang tanan nga nangamatay diha kang Kristo pagabanhawon. Kato mga buhi og naluwa sa panahon sa pagsakgaw, pagasakgaon. Dili sila moagi og kamatayon. Sakgaw mo ni nga kanang ingon ni Kristo nga walay bisan usa nga makasaka sa langit Tinood na kay ang pagsakgaw dili man nakabubuton sa tao. Iya man sa Ginoo So musaka og langit nga walay walay gamit og atong kaugalingong effort kanang atong kusog ba wala. Wala tao nga nisaka og langit nga nisaka siyang kaugalingon nga pagpaningkamot wala gyud. Mo nang kung gusto ta may gala makaangkon sa kinabuhing dayon, dili na paagi sa atong pagpaningkamot. Iya na sa Dios. Mo nang mudangop niya. Mo na may gala ang pagsakgaw pagsakaon uban kang Kristo sa dili pa magsugot ang seventh week of Daniel. Kaya naman sa book of Daniel, kining seven years tribulation, kita ah, naman na, oh, pito katuig, nga kasakitan, ang paghari ni Antikristo. Sa dili pa muhari ang Antikristo, pagharapturo na, kuhaon na mga Kristuanon. Wala magtumbok diag usa ka religion? Wala. Kay kon miingon nga usa ka religion, unya panalitan ha, ah, ana, oh, kung ba ang ilang gisulte nga dunay religion nga balikan sa Dios, Okay, Dunay religion nga balikan sa Dios, Kinsa man ang ilang gituhuan. Nga di man sila mo ilang nga si Kristo Dios, Kinsa may balikan sa manuluwas. Luwason ba sila? oh, wala man gi... Wala gi kwan ha? Wala gi marcelo sa Dios ang tao. Ang gusto sa Dios mga kabubuton sa matag-usa ka nato nga makaamgo. Nga makahinulsol ba? Ay, ay oh, tinuod ay no? Kanaanap ba? Di na walay pugsanay ni. Oh. Walay pugsanay. Mabito na, nga ang kristuhanon, tinuod nga kristuhanon, igula ng musultis sa kamaturan. Musulti kabahin sa kaluwasan. Kinabuhin dayon. Dili na siya mo patay o tao. Lahit ni sa ubang, mga pagtulunan, nga kundili gani ka mo sugot nga mo kuyog sa mo religion, patyunta ka. Oh, di ba? Mo daghang kay Kristohanon nga gipamatay dito sa China. Gipamatay dito sa Nigeria. Oh. Kinsa may grupo ha ang nagpatay? Fulani militant. Unsa man ang nga grupo? Dili mo ila Kristo. Wala Kristo silang kasing-kasing. Mga kriminal na sila. Padayon sila nga nagrebelde sa Dios. Dito sa China, kinsa man sila ang nipatay may gala sa mga Kristohanon. Oh, ilar pang gobyerno, kay ilang gobyerno, di man motuo, dili man Kristohanon. Oh, ana ba? Ang mga dili Kristohanon, Ma kriminal na sila. Kay bunga na silang pagka-ignorante kang Kristo. Mo na may gala dili na to pasagdan tong kaugalingon kita, dili ta magpasagad. Dili ta magpabilin sa pagka-ignorante ni Kristo. Kaya ang pagka-ignorante na to ni Kristo mo na magdala sa tong kalaglagan tungod kay wa mo tihanaw. Oh. Mo na kinhalan, importante kay ang pagpaminaw siyang pulong. Adunay oh dinhi Adonai daghang mga rason sa pagtuo nga ang rapture naguna sa kasakitan. Pero din eh, makita na to nga ang rapture, naguna. Oh. Naguna sa kasakitan. oh, di ba? Adunay daghang mga rason sa pagtuo nga ang rapture naguna sa kasakitan. Apan ang sukaranan kini nga panglantaw na hiuyon sa usaka historical, grammatical nga interpretasyon sa kasulatan. Dili ni magbakak. Eh, tinuod ni siya so tinuod gyud nga ang rapture una ayah pa ang kasakitan mo na nga ang accurate nga pagsusi sa matagnaong kasulatan nagpadayag sa kalainan talis sa gaw nga may kalabutan sa grupo sa mga Kristohanon og pagpadayag ni Kristo diha sa gahom og himaya nga mas may kalabutan sa Israel Mo na kay sunan? Nga kung atong balikan sa katapusan ang bersikulo nga gipamahayag ni Apostol Pablo sa Kapitulo 15, versikulo 1. Oh. Kung atong balikan, may gala, hangtod sa 54. Aron nga, makuha na to, makuha na to ang unsa ang iya ang bot ipasabot dinhi ingon dira sa verse number uh, 51 okay so what does 51 tanawa ako mo pakita kaninyo og usa ka misteryo dili ang tanan kanato mga tulog apan kita nga tanan mga usab so dili ang tanan bot pasabot ni apostol pablo nga dili tanan makatilaw kamatayon pero kitang tanan mga usab Katong mga daotan, Tagaan po to glawas nga dili madunoton. Tungod kay ibutang man to sa si imperno. Ang imperno kasakitang dayon man. Oh, lawas nga dili madunoton. Monang naa. Nga tanan mga usab ang giingon ni Apostol Pablo wala exempted. Tanan mga usab, maayo og dautan, mga usab ang tanang lawas. Tagaan og lawas nga dili madunoton. Kay ang matarong nga iya ni Kristo, adto man sa kinabuhing walay katapusan. Meaning hayahay, walay kasakit. Ang ikaduha nga grupo sa mga tao nga gitawag og dautan kay wala mo dawat ni Kristo adto sa kasakitang dayon. Imperno na diin dili masunog, dili mamatay kay gitagaan man og lawas nga dili madunoton. Tanan na, tanan. Langkob na. Oh, dili lang kay mga Kristohanon kun dili bisan ang dili Kristohanon tagaan po og lawas nga dili madunoton. Okay. Ingon Andres sa verse number 52. Sa kalit sa pagpamilok sa mata, sa katapusan nga trompita kay ang trompita pagatingogon og ang mga pagabanhawon nga dili na madunoton og kita mga usab. So kato mga nangamatay nga dili kang Kristo pagabanhawon gyapon sila. Unya suluban gyapon sila og lawas nga dili madunoton pero ibutang ato sa si impierno. Oh, di ba? Asa man ka? Nan karon uh, asa man imo kuhaa kanang pagpangadzi makaluwas ba sa imong kalag? Nini nga bersikulo kun natong ikumpara ang pagpangadzi og nini nga bersikulo. Kana imong pagpangadzi unsa bay gahom niya na nini gisulti ni Apostol Pablo? Sa gahom, di ba? Sa verse number 53, ingon dire, for this corruptible must put on incorruption and this moral must put on immortality. Oh. Kay ang kining mga madunoton nga kinahanglan, masuluban, og pagka madunoton. Og kining nga may kamatayon, kinahanglan, masuluban, og pagka mamatay. Munang dito sa imperno, walay walay kasakitang dayon, walay palong-palong, dili man mamatay. gisuutan naman, og lawas, nga dili madunoton. Ayaw pagsalig, nga ang ang mga dili mudawat ni Kristo ay pagsalig kay dili gyud ka eskapo ni ini dili ta eskapo kung kita may gala dili manumbaling sa kinabuhing dayon nga gitanyag sa, sa Dios kay ang gasa kinabuhing dayon man na man Kristo siya man ang gasa kung dili ta motuo nga siya ang bugtong gipakatao nga anak sa Dios dili ta maghinulsol ni ana malaot kita. kay ta paingon sa sa kasakitang dayon na Klaro man kaya nang giingon ni Apostol Pablo. Sa verse number 54, ingon diha may gala, So when this corruptible shall have put on incorruption, and this mortal shall have put on immortality, then shall be brought pass to pass the seeing that is written, Death is swallowed up in victory unta kani unta muna yung pasalig ni apostol Pablo bang unta nga ah uh, bosa sa diha nga kining madunoton makasulob na og pagkadili madunoton og kining may kamatayon makasulob na og pagkadili mamatay unya mahitabo na ang panultihon nga nasulat ang kamatayon gilamoy diha sa kadaogan ang giingnan ni apostol Pablo mga sincero, genuine nga Kristohanon gipasaligan tungod kay gibase siya sa statement ni Kristo. Gipasaligan nga dili na makaangkon sa pagkaimperno. O. Di ba? So ana ra. Ana ra maigala ka simple. Salamat kayo og wala tay igong panahon atong nesgutan suma sa hangyo sa atong amigo nga hisgutan ang rapture. So hinaot nga atong nila kay naamang yun ng rapture, wala nang pulong rapture apan uh, naay na ay pulong cut up. Kung ato ang tanawon, uh, balikan ang atong text sa uh, 1 Thessalonians chapter 4 verse number 17. Basta gani mag o rapture, diregi na nga, nga libro o oh, gisulat ni Apostol Pablo. Wala tayong kong panahon. Sa nga, sa station manager, Pastor Robin Sulapas, kini ang inyong kabrad sa Kanginan, KSR, Nonoy B. Magpasalamat umingon. May buntag, iligan.